Les 11 Kala. Oh no, oh no, di regard. B, nakikigtagay naksang kay iya birthday. Maulik largo dik madugay. Tawa. B, tugutin na gadakdanay manlain maaramak nga diri nakbugoy. Tumagas na ako panagokon metal. Kay sir ko niya nakastiguhan. Di ka pagod na hunong kung may pagpulso. Oh yeah. Yamas na paglagatan na wong normal. Pero pag uli ko niyang kriminal, durugod naman niya nit alburuto. Kastigado, nakasawa kay durong pag-aburido. Kayo muli ang pasado alas 5. Pagabot mo gayon niya at gintilo. Kastigado, waray uliyaha akong kakuntinto. Nagtudlo iya gintudlo din martilyo. Ganiya pa ako gimbagno sa gripo. Sure, sige nga anak, sure, waray gulahay mo. Abot ko ni naano ka. Permi ka man aburido. Aburido, permi. Basta nga ni hagad ka nga nga happy ligro. Tapi ang kagpermita mo, diri na nadarat hilo. Nimpag itatigdangan nagsirom ng balbag kan aluminom. Nagnawo kay nang itom, diri na gudak mainom. Grabe bisan tubong balbag mo ako nagtang. Tigdaag na linap ng kumitan alibangbang. Imoging kakadin naging lalabog mo iyabe. Nagkero nagmataging tusok mo na lambre. Nang ipakapot sa werga may dapat kuryente. Para magkontento team kasalbahe. Kastigo, grabe nga kastigo. Doro na takanto si team pangastigo. Ita kong depensa at imo jabing lesa. Aton latipak nga plastic nga lamesa. Kastigo, grabe nga kastigo. Doro na takanto si team pangastigo. Ita kung depensa at imo jabing lesa. Aton latipak nga plastic nga lamesa. Kastigado, nakasawa kay durong pag-aburido. Kayo muli ang pasado alas 5. Pagabot mo gayon niya at gintilo. Kastigado, waray uliyaha akong kakuntinto. Nagtudlo iya gintudlo din martilyo. Ganiya pa ako gimbagno sa gripo. Sure, sige na anak, sure, waray gulahay mo. Ambot ko ni naano ka. Permi ka man aburido. Aburido, permi. Basta nga ni hagad ka nga nga happy ligro. Tapi ang kagpermita mo, diri na nadarat hilo. Mais ka po, maiha ko na ito nga gimpaplano. Asya nag-alarm akong mga alas 4. Kaso nakasawa nagmatan temprano. Ano? Kastigo, grabe nga kastigo. Duro na takanto si Kim pangastigo. Ako tulinano ka, permi ka man aburido. Aburido, permi. Grabe nga kastigo. Duro na takanto si Kim pangastigo. Ati duro nga kastigo. Diri nagkakagios. Ronsi. Kiwa. Alright. Kanad to. Hari 20. Siya ba na? Ay, igo na. Ganito. Nagtitinawal at direktor. Nagtitinawal at direktor. Takot tapos Eh. Alright. Waranam TV. Channel 3. Waranam TV. Woo! Shout out. Shout out ngayon na ako mga katrabaho dito sa West. Shout out kan Engineer Martin, shout out kan Papa Boy, kan Kuya Ben, kan Engineer Ralph, kan Kuya MM, kan Kuya Bok. Shout out tayo na tanan. Kuya Renz. Shoutout ngayon na Mahugaw Clothing. Tas shoutout ngayon na akong mga katrabaho. Mga tanan nga ikasi ko IW, han mga nurses, sa tanan guard, tikangan pinakamay resisto. Shoutout tayo nga tanan. Shoutout kan GR Reyes and Striking Force sa PSWDO. Ikaw lumatag, shout out. Shoutout niya yan kay Baguio to amo na ito. Shout out tayo na tanan. Shout out. Shoutout ngayon ta akong anak ko na sawa, ay sa akong mga anak, akong kabugtuan. Shoutout tayo. Jer, pa kanina kay Mabayaw. video. Shout out na video. Tayo na tanan. Hey!
Shoutout. Kay Noy Mendulo na Roque. Yo, bye. Shoutout kan Tinami, kan baby. Di siya Clarencina.